Ubay-ubay na ka mga ginikanan sa Davao City ang nagpa-enroll sa ilang mga anak sa unang adlaw sa enrollment karong adlaw sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod. Atong seno ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, mas paspas ang enrollment sa mga estudyante nga sa samang eskwelahan ng gihapon mutungha alang sa sunod nga school year sang kinahanglan lang nila og confirmation slip. Samtang mga ginikanan dili na kinahanglan nga dalon pa ang inyong mga anak estudyante sa mga eskwelahan aron magpa-enroll, basta dala lang ninyo ang photocopy sa birth certificate o report card. Sayong nangabot kining grupo sa mga ginikanan sa Apolinario Mabini Elementary School sa Bangkal, Davao City aron magkuha og card sa ilang mga anak nga may graduate na og grade 6. Buot nila nga ipa-enroll sa katapad lang sab nga high school ang ilang mga anak. Para maisa na lang pud akong lakaw kay para magkuha sa card diretso na pud pa-enroll sa Mabini High School. Sa mismong gym sa eskwelahan, ginaproseso ang enrollment. Di nakaplastar gayod ang pagdawat sa mga naka-assign nga magtutudlo sa mga buot magpa-enroll. Welcome ang tanan magpa-enroll, sanglit bawal nga dunay balibaran. Ana sa 1,300 learners ang gilauma magpa-enroll alang sa umaabot nga school year. Atong mga bata nga dili mo balhin, mga parents lang po confirm, nasa confirmation slip nga diri lang sila sa school mag-eskwela. Natay mga forms sa DepEd Memorandum number 32, pilapan nila ni sila para confirm na ang bata nga mag-enroll. Ubay-ubay na sab ang mga ginikanan na nagpa-enroll sa ilang mga anak sa Katalunan Grande Elementary School. Paspas lang sab ang matag transaksyon. Para iwas sa daghang tao niya, kanang na-appeal po na akong anak sa basketball team niya, kailangan nila early enrollment. Ang gusto nako kanang ay half day lang manggod ang grade 5 niya. Gusto nako sa morning unta siya makuan. Kay para mas nindot manggod ang morning kaysa panghapon. Dili na kinahanglan nga dalon ang estudyante sa enrollment. Basta dala lang sa ginikanan o guardian ang rekisitos, labi na sa kinder nga photocopy sa birth certificate o lakip ang kinder report card sa mga grade 1. Ang edad sa bata sa kinder, dapat siya 5 na gyud siya kung mahimo karon July. Pero nailugway by September 30, at least 5 na siya. Ana sa 3,000 ang learners sa maong eskwelahan sa miaging tuig. Karong tuiga, nangandam sila o galing mo sa kapangihap sa ilang enrollees. Sara, mulungtad hangtod sa July 26 karong tuiga ang enrollment sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod alang sa school year 2024-2025 og istrikto sab ginapatuman sa DepEd ang no collection policy, busa walay bisag piso ang kolektahon atul sa enrollment. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.